Anya laki din! Biti bakit? Kumusta kan? Ne, di mo timbaga nga agawid kagayang poldo. Uwan na ta awan mo ito. Anya ti awanan? Awalan pagtrabahuan may. Naa, apay ngay. Dagiti padam a minero ngay. Awan nga ro din bakit? San miya may tuloy? Tawan mo't pinanser may. Adda mo ti sigot a financer yo. Adda ang narigat mo't amadawatan iti basto. Nagsurinder rin, bakit? Iti anya ang makagapo. Yakman na mo iti dadya tao. Rupat kwarta mo kami. Amangan kit di mo, no day naramid yo, adi na nagustuhan. Awan man. Yung laki din. Talaga laki di arupat kwarta, dadya tao. Andiyan ako na ti financial tayo. Manong Porto. Awanan. Alanganin lang. Ay sus, kasano nga ludin na tamanong? Kasano ti trabaho tayo? Amagi din no damamom. Amayat nga ag-financer. Tokmon. Awan manong. Imposible mo naman tamamom. Ano gayem mo abak nang. Tayo nalaka kumamadawatan. Narigat ti madda ni ti imot kun rupat kwarta financer. Ada ni Manong Chucho. Ngamjak sigurado no kayat na ti ak financial. Adda magama mamom. Kasarita ma. Anyat amom ngay. Amangan no kayat na. O sige, kasalitak to no sa anin abi si Manong. Adong amin ti pakakumyakuman na dayjay. Kasarita mo dagos ah. Tapno may tuloy tayo tinarugyan tayo. Financer lang hindi ko na. Sayang amin tayo dyan. Yung sana may tuloy. Anya tiyo may baga, Carlo. Diretsuen kan Manong Chocho. Amang ano kayat mo tag financial. Ha? Agsap-sapol nga ni Manong Porto ti financial mi. Ni Poldo, akalugaran tayo? Wen Manong, Ibagam kan ko na, tayo suto may makisarita dito balay. awan ka no ulas na ya. Isu asyak ti imbaon na ya. Ipalawag mo nga rod kanyak no kasano dayta. Kano kasano ti bingay. No magusto, di siya akon, ti financer. No kasta, sikat ti mangyarwar iti kwarta, Jojo lakay. Wan Almira bakit? Siyak tagbali na financier ta. Mayot nga tamat dayta. Mapagtalkan nga ta, dagita tao. Amok met kit din ni Carlo, bakit? Mapagtalkan mo tadya tao. Sika no niya ti desisyon mo lakay. Saan matsiguro takas no ipadas ta? No mapagtalkan dagita tao, apay kit din asaan. Awagak nga rin ni Carlo. Ibagak ngay manlugot ka. O sige, ilistam lang ang amin ti kwarta nga ititad mo kadakwada, tapno di mo malipatan. Wan bakit? Kasta talaga taramidak. Kasarita metla ang ti boss da, ken ag-monitor ka, no saan ka busy. Anyati ko na bitayan, anak ko. Ag-financer kayo, kundi lakay mo. Wala nang, asino ba't kay titulungan niyaw? Dapuldo akalugaran tayo, nanang. Awan ka nung amin ti financer da. Amuyo mo ti usok, nanang. Kunak man no da financer da. Jak man amo, nanang. Ngam imay ni Carlo ijabalay idi na minsan. Kinasarita na nila kay ko, may papaniti day tabanag. Kada kayo, ano niya, matiplano yun. Mapagtalkan mo siguro dagita tattao. Bareng ananang. Nakita ka din nila kay mauti pagtrabahuan da. Isu ti mapandakitaan ka ni Carlo ita, nanang. Usto May mayat mo laang no makita na nga umuna. Sakbay amang irwar kayo iti kwarta. Kumusta kay? Nakita ka din ni Jojo ti usok tayo, Carlo. Wen Manong Porto. Anya ka timbaga na. Manugot ka din nga iso tagbalin na financer tayo. Wen Manong, pinisita mi to usok tayo di kalman kat imanugot met.
Nasayaat mo nga rin no kasta. Saan tayo naparikot ta basto? Well, Manong, nimbag nga rin ta imanukot ni Manong Tiyotyo. Manong ay tinted na kwartakin ka. Awan pa tinted na Manong. Siya kakano, ti mapan makasalita kang kwarta sa katibos. Sige. Mapana kita yanda, inton malam. Ibagam ka na kiti kakadwam, tay tuloy tayo ti trabaho, inton Sabado. Well, Manong Puldo, i-text ko ida, tamat layang. Agim impaki ka matlakay. Anya kalaki din bakit? Ituloy mi ti trabaho mi ita. Apay, ada na biro kanyo a financer? Imanugot ni Jojo akalugaran tayo. Isaw ti financer mi ita, bakit? Kat, ada inted na nga abas tuyo? Kwarta tinted na. Da kami ti makamo amang i-budget. Ay kat nasaya at ano kasta? Say-saya atan yung ti trabaho yo, tapno makabawi kayo, itilugi yo. Ay katwa na. Matik daytan bakit? Aywan gayam. Binayadam ka no matibagas nga inutang ko, iti tersena. Nalpasan. Kinisiyak tinted ni Jojo. Apang abas to mi. Iso pa lang timbayad ko. Ni, kita ama. Abangan no agreklamo, dagiti kakadwam nga agtrab-trabaho. Nyalaki din na ya bakit? Siyak ti makamo. Daanag mo na ya. Carlo, naibusin tayo basto tayo. Awagam ni Jojo. Tamangtid man ang dito kwarta. Mano alawas lang tinapalabas, sipod ng tid ni Manong Tiyotyo, Manong Puldo, na ibusin day jay. Anya kalaki din na ya. Ibagak ka diyan na ibusan, no dapay. Nagkumik ka mo tayo. O sige Manong, awagak inton madamdama. Na, ape madamdama pa langay. Mabalin mo nga itamot langay. At dapat matibagas dun si datayo, Manong. No anya timbaga Carlo iso taramidam. Laglagi pa, masyaktipos dito eh. Mala, awagam itamot lang. Ibagam amang to dito kwarta, tanay busin tayo basto tayo. Yung laki ni. Asino dya imawag, Jojo Lakay? Ni Carlo bakit? Anya timbaga na. Kwarta ba na? Naibus ka no ti abastuda. Manan? Kaano lang idinangtad kay ti kwarta kadakwada ah. Naitangarod ka. Dakkel matan ti gastos mo iti usok dalakay. Nakalista mo't kiti amin. Masurot lat at itulagan mi kan Puldo. Bakit? Nakalista amin. Adamat lang at ati gunggunam di talakay. Manumat ti dinawat da. Awan pa'y tinayrimit daken ka. Ano sanda ti aguray bakit? Sanda pa'y anak kagiling. Iso talagang awan. Kat, itad mo nga rudmanan ti kwarta daw dawatan da. Ewan na. Las da ito yan. Ibagak mo't lang arugyan dan ti giling. Kapilitan ah. Ang mga nukarkaro a dumakkel ti gastos mo, kat awan to ti agsubli. Disi ka mo ti malugi. Wen, bakit? Amok daytan. Ada ka di mo't lang inrimit na Puldo. Awan pa'y nga rod nanang. Kay no mano abulan ang tinapalabas. Kinapudno na. Dakkel matan ti gastos mi kanila kay ko kadakwada nanang. Imposible matano awan pa'y naila ko da. Isumat ti kunada nana. Ibagam kanila kay mo. Tama pa na bisitaan ti pagtrab-trabahuan da kita. Iti kasta. Maamuan na mailaang ti pudno akasasaad da. Wan nanang. Narigat ti agfinanser no maminsan. Nagruna no awan kasuratan. Narigat ti agtalaki ti sabali a tao. Taditay ammo ti kapanunutan da. Day tamat lang ti may sa pagdandanagak nanang. No awan ti may rimit da. Ay awanon. Dakkel alugi mi kinila kay ko. Sapay la kuma. Tama pagtalkan da kita at tao anak ko.
Manong Pulto, api nga limlim nga yung tida dumabalitok. Shh! Iwat mo ka di ka, Carlo. Api met nga kastangay, Manong. Ha? Ang mga numakadlaw ni Manong Jojo, kaya nakita katrabawan tayo. Saan da makadlaw? No saan ka nga gipulong? Ang ay mati... Carlo, asino ti boss dito aya? Ha? Siyak mate. Noan niya timbaga. Iso ti masorot. Nalamang. Wait, Manong. Di ka madanagan. Ikang kay tibingay mo no mailako da gitoy. Ngam niya. Di mo padpadasin da gipulong iti ore asino man. Tatalaga adakis ka kanyak no aramidam na ita. Oh, adda ka matgayam, Puldo. Adala mapan ko katangan ni Jesentro bakit? Anya ti mapan mo gatangan. Usaran mi jay usok ka. Anya laki din. No kasta, agsubli ka matla adagos. Ay kapilitan ang mga nusan nga mo da Carlo, teraramidin da jay. Agtugaw ka nga ro doon, tamang idasarak iti kanam. Nya masida ay. Bukal man na, isula ang matisida. Mala, igawan na mga raw. Tagpasintroak pa, hinton madamdama. Manong Pulto, pinayaban na kanumet. Agtugaw ka, tagsarita ta. Wen, may papanitian niya, Manong. Itad ko, tibingay mo. Piyangay ko. Bingay mo, itiindulin ko ang palitok. Anya. Awata mo. Di ka pala ginarti dita. Yo, kwalta na ito yan. Manong, mabuti nga. Alam kay Dane. Naging kapalang mo dita. Manong, ati. Di mo ibagbaga kadagiti kakadwata ti may papaniti da ita kwarta. Si kalang tinikak. Numaamon da. Ang muklatan na sikatin ng idanon kadakwada. Nawata. Kumusta kayo matindi to, Carlo? Okay lang, bet, Manong. Ado ka di ba't lang tibalitok? Saan pa nga nalpas tigiling, Manong? Kaano nga tabalpas? Ito sumalo na alawas siguro. Tibos yung ay. Awan ni Manong Pulto dito eh. Nagawit iti kalman. Kaano nga agsubli? Bigat tiyak sa pa, Manong. Dumagasak nga ron dita yan da. Tapno makapagsarita kami man. Nasaysayat pa, Manong. Isto kami ti agdis-desisyon dito eh. May mayat na kayo adwat agsalita. Face to face. Kumusta nga Puldo? Adda ka diti may remityo? Isungarod nga mayak dito balayaw manong. Umay ko ito, ti bunga ti bannog me, iti manwapulan. Ne, daytoy lang. Uwan manong, basit nga rin tinornong. Awan pa'y sama ti 10 grams dito eh. Ha? Ay, diya ka mo Si kamot tin ti makamo ang mga ko, manong. Anya, saan pa'y nga umanay daytoy akasukat ti amin nagastos ko Ano sampay lang, manong. Adan to, ti pa nagswerte tayo. Anya, Malamanong, pakada kon, tado pa ti trabaho nga guroray. Iyumay kon tumanay, no adda maornong. Day tala ang tinrimit da ang balitok kan kalakay. wan. Isulang matinyag ni Puldo itay. Anya lakit din. Kaslaawan pa'y 10 grams dita. Talagang awan bakit? Ay awanan. Lugi ka dita. Naimbag ko man nung nagsubli ti puunam. Day tangarod bakit? Gumawan man. Sana mabaling ay pilit ko no daytoy lang tirimuar. Anya nga ron ti planom ita. Kayat mo pa iti agbalin a financer dala kay? Diyak makapagpanunutan na imbag bakit? Diyak ka mo. No siyak ti sika. Isardeng mo pa'y laang. Doktalam no apay aday talaang ti inrimit daken ka. Amangan no inla ko dagaya man iti sabali ti daddo maabalitok da.
limit ka din ni Manong Puldo, ti basit abalito kada kayo? Wen, jakarudan mo, nung ituloy ko pa iti magiruwari ta bastoyo. Dakkel mo't ngamin ti lugay. 10 grams lang tinrimit na. Manong, ibaga ko ti pudno. Basit, tinilimit ni Manong Puldo ngamin. Ilimlimyang na dati daduma, ibulsa na. Kinapudno na, at dati na ilakonan. Anya. No, sakti na kayo. Saan kayo na mangiluwal yati kwarta? Ngamin, luklukwin na kayo ni Manong Puldo. Italayang anamuak, Idi sak ka mismo tinakakita iti nalabit na. Isugayam abasit, mulol nung abalitok. Tailimlimyang na tinadumaya. Ulit ti siguro na pinansyal mi. Nagsulindil mo talayang Manong. Anya. Nakapagpanunot ka rin, Manong Jojo. Mangtid ka man ni ti basto mo ya. Ta ituloy mi tagtrabaho, Inton Martes. Pasensya kan. Ngamdya akong kaya tagbali na finanseryo. Ha? Nyalaki din, Manong. Sayang mo iti oportunidad. Ang mga makabawi tayo ita, Manong. Kasano nga rot ang makabawi tayo? Nailamlamang mamatibalitok nga irimidyo ko ma. Manong Jojo. Kinasarita dakdag iti tauham. Isungam mo kundi amin. Ha? Ladingitag. Ngamdya kon kaya tagbali na finanseryo. Dakkel tilugik iti tamo. Kadyak kayat amanayunan pa ita. Na. Sino ka dagiti tauwan ko? Tiyan nagipulongin ka, Manong. Aramid na kita. Nyalaki din. Di ka naglibak. Tadda impakita da pa maneknek. Ha? Agsapul ka laangan iti sabali a finanser mo. Manong. Numan pa itaad da mabirukam. Di mo aramidan kan kuana tikas iti naramid mo kanyak. Kanti mo na finanser mo. Nalawag. Unayin da ita, Jojo. Mangyaw awan mo. Di mo man ipabasol iti sabali at tao dagiti kamali ang desisyon mo iti biyak si Kapuldo. Mayatin di plano ba kay? Rogyan mi ko man ti trabaho Inton Martes. Unay. Si kalaangan ti agtrabaho Inton Martes, tapi manawon dagiti trabahador mo. Awan mo't laang ti pinanser mo, tanadismaya iti aramid mo. No agsasaw ka bigi kasladam mo may. Amok ti aramid mo. Inlamang mo ti daddo maabalitok nga irimityo kuma kini Jojo. Sana po no da ita. At dati ibirin siya iso di ka makapaglibak. Na ita manggundawa iti pada matao ngamin ti ammom. Anya nga ita, nagsurrender ang ti finanseryo. Nagadabak nang dito. Makabiro kak to iti mayat a financer. Ngam iti dayja Jojo. Apay iso lang nga yatad da kwartara. Wan ano, adapay mayat. No awan ngay. Ay, agbalbaliw ka ngaminan. Laglagi pam. Ano man ang gundaway ka. Saan da ka abendisyonan ti na marswa? Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.